No? Buti lalaki, gutad dumakal. Kaya wala simpata man natin palo nga buhok mo ta. Nagwapo ka mga ipisok daan. Ayan ka nagangaw tayo lang dito, ba? Uy, Madam ka na. Nakawawagan nga, madam. Attorney ko na. Attorney. Uy, naman magdadamon tanga gisursuro. Wow, ang kalin yung tinagan niyo. Alan. Alan. Ano yata nga Alan? Alan K, wino Alan Q. Alan. Alan A. Alan A. Ayan, mano taon na ang Alan? 50. 50. Kulak tumat. Sapa ka nga nalungtaw. 50 titawon mo. Ada balak mo ang 51? Dapay. Adapay. Adapay asawa niya, Kuya Alan. Agda. Ada. Nabiyag pa eh. Nabiyag pa. Nabiyag pa. Manong di asawa? May salam. May isa lang. Amo balak na yun nanan. Hadang. Apay nga. Stone. Nukas pangarigan ngay armang ka kaya mo mahal. Kaya mo bakla. Madi. Wow, kasla si Kapay Lugi ah. Amo kaya bakla? Apay din kayo ti bakla. Madi. Sapay dilpa nga dilpat kaslagot to gabanyas. May ti bakla. Ado ti maitod na kanyang mga vitamins na iti bakla. Among nagswerte ka manong Alan no siya ti maasawam. Apaya. Di ka nga pagtaltalunan. No di palaymot, di ka paglablabaan. Di ka pag-ininlawan. Oh. Hang ka nga paglutwan. Kanlas ka mong aramidon. Yeah. Saan ka mang mga. Makay ani Alan. Sa dumot di bigutom. Ang kalaanan nagdamag kami. Nagdigos kan. Nagkagawa sa lutsudong datapay mo. Nagdigos ka ng kalalan. Ang otro mama. Ang utom ka no. Oh, medyo amok ti sapon mo. Inya. Surf. Surf nga. Win kalamansi. Animal umalson. Ang kade, nabanglo ng kalalan. Ang kalalan, ada trabaho. Tricycle driver. Tricycle driver. driver. Kung na natatekin niya ni, ang utang man attorney. Talaga, sinustinir na dyan attorney. Ayan, tricycle driver. Apay peso ng iti tricycle driver. Nahilig damat nga ko ako. Sweet lover ko na da. Babairo ka no, ti tricycle driver. Babairo kayaw. Haan. Peso. Mamakla lang. Madi. Mate. Manong tawang ka nga tricycle driver ron? Nabiyagan. Napadasang mo ito tinakadumpar. Ampay. Nakapatas ka mo ito nag-ilugan tel alya. Ampay. Ilugan mo ni Ingi. Alalya ba nga? Ayan. At aramidan tayo ito. Ayos ka lang kuya, awan saksakitam. Awan. Awan ti high blood mo. Awan. Sakit ti puso. Awan. Angkit. Awan. Anglet. Damag mo. Nagsawaad da. Okay lang. Amuya gamin ata nga ang anglet. In-inom nga litra ngem ado ti ulawon na. Masigog sapay ni Alan mo. Ni Alan maganak ka kukwak to di labang ah. Pinagbabasing mo ta chinilas Ay, mo. wato kay ta subi-subi yun dita. Hindi kami saka na. Kasama ang sisi. May sa dang. Nag-cute pa dagiti tangan sa kanan ni kasla ulo paltat. Nagbastos ka rin yung kadwatay tatay. Abaya. Insubli na yung ulo ti paltata. Daka no malaglagit na nga rupa. Uy, karurupa na kami kwa. Shout out kanya. Kung nani kakakisubli natin ulo ti paltatan, takarurupan ni kwa kun. Kamay magbagan amot to. Shout out kanya next. Nagwapo tila kayo na. Oh. Ada man nga pinutot mo Kuya Alan. Dua lang. Duwa lang. Kaya mo na yunan. Pututan na mamag. Uy talaga? Agsikog kayo ya? Wen. Pagsikugan nyo kuma? Ito dyan mi ah. Kasano ka ganak? Ito prame. Dapat mayat ko man na masiis. Di pagsiisan na balik na tatangod. Diretso pa tayo. Kasi tarami ng tangkal ready ka. Ready. Dapat game na game ka Ayabak mo nila kay ko. Wen. Kasi kayo nga duwat ang partner. Ne, partner mo kinya dati kasano nga gasawa kami. Apa yung main? Ano dati ito pala makasi kung kinyak suling ang ginginawak pa ilang pis ito ko. Nagbastos ka mo, madia! Nasyaklo kasi ti agputot kinyak. Biyagag dagit yung bing ni. An-anwan dagit dyan na iyaw. Kilakok Sa bagay, mayat ti kakasting nga lalaki na masawa. Kasano masawam isuna? Kasano kayo nga make love nga? Kung standing position ka sa ni, ang mga agbato. Di ka kaasi ka mo lamang igaw-gaw Agbatay ka ti bangkito. Awan Alan apagdupan. Mayat!
isunat ti rumabaw. Sa bagay. Oh, di ba? Kasano ti panang rabaw na kanyam? Siya isusuro mabawo na. Wow. Kas lagi palok ti tubo si ka. Pak. Isaltek mo ha. Siyempre, masingal ka. Ina-hype mo yung uncle. Inya, damagumpay lang 5'2". 5-footer. 6'-footed. Ay, magkaroon na ni, siyempre, nilakay ko mo. Basta ni Uncle agkansyon kami ng tingasuleng, tapos doon niya ti aramidon da nga partner, sumaramidon ta. Wow. No inungod aji muging ni Suleng, ungong mo muging ko, kasjay. Inungod ayaw. Manipod ulo, ngagpapababa, ngagpapababa. Kaya na tila Maya nakaruba ni Alan, managpadigaw. Ay, mapad ka ron, di pa kayo, mapunta mo ati, kwa manager kayo. Yan, pakamamukha po ni Ding Dong Tagpipiso. Ayan, kasi Uncle manipod ulo, ngagpapababa, ngagpapababa. Nagamo. Susero. Nagalas na rin namin naman kung babatot kukuko ng kitid ka babae. Kisi ka ti kababain Suleng. Bimabayang ka kung kulang. Sikat tinalawag nga kababain Suleng. Apay nga. Babay. Will, ang nga mo nga kung kulang kita. Apay nga tamang Pipiyapay kinyak na para kami nga utulan uri kasta. Baka yung biyang ang matibagan. Apay nga tinig ka, ma'am. Nung nakay tibakla kay kaya na mo. Managbabain mo dati nga durso. Dato yan, Uncle. Rako pang ni Badeng. Ay, ni Gudeng. Sa, yung good ka, Badeng. Buksi mo di may batog di ubot ko kasi ano nga dati nga makataba. Iba pang mataw mo, Badeng. Okay, syempre, siyak tagad jazz. Tapat mo, linis mo. Hingal! Ay, dajay ko man ay. Dajay ko matinay guyog ko. Nagpintas ngipon na. Tapos naragadin lando ka. Hingal na dakarkaruma na talakay. Uwe na di quadwin. Jaglala ko di balunggaw. Maglalakot eh. Di barbecue, Uncle Dilol. Natil-til di ubeng. Alas uling nagmadagit si Ima na ni. Ita malaglagip ko di ayam Nga. Kasi lang di Ima na di tagayam Nga ron. Ajinalmus. Ano ba siya? Sige, Uncle. Awan, hana nga gimas kini Alan. Apa ya? Babatit ti dal drama yun. Hana nga galang ang niko-tiko na dato. Ala na ba yung may paisaw? No, basit ka nga tao, basit magkanaw. Kita maningin, no, na mo. Hindi man nagkakawang kas lalaya. Dinan ano dati imam, nasuga mo. Naladate. Napitpit tayo. Napitpit ni Pipet. Tikayo. Tikayo. Piti kayo. Gumbunam. Basit ka talaga yun. No dati tagpak yun, danugan nga sigo daw. Nalumod Sa bagay mo. nalumod mo ni Isuka mo man. awan tagdawa daw yung jagimas. Suka mo man. Ali, kaslada mo lang kukutikutan ti do na kita tepe yun itan. Hintay yun, sumalat tayo. Kasangkan. Medyo ira ka pong mataningin. Animal kasla grade 2 yung mga bababi. Sa elementary. Sige, Uncle. Raka pong nihingin. Apay ang agdanong tayo, ma'am. Nagbabasi kami talawas mo. Kasla. Siyak tagadyas. Gana malpas tagpabuya nakakukuta kung kasta ako. Mansa maestra. Ano to, may problema, may man. Oh, nakulit ka to, may problema, may. Buksig mo, ti may danon nito. Maglang atabuksi dato yung ganyan kasi nakapakka nga ng gana malpas. Lalo makatakke. Ang kanakutit ano maisyo. Kakasa lang naman ito, tutok bitugang ka. Ayos lang datangkol, tatakala makakwaday takasta. Makaramang ka, tinadakan nga ubot ti bakla. Pinapaitan ka na. Takke, winap daw. Apro. Pinapaitan lang. Nagposak to, pati pinapaitan nga sinda ko, hangkaro nga pinapaitan. Nya ngay. Awa ba, nga pinapaitan taka nung mga legit no, ang takin ako na rin. Alang nga kabilak takke. Di kinargam ko malatakit yaluti ito na. Sige, karo daw. Kakasi nga gumawgaw. Ang kalipakot mo aalang. Kano marina mo data barat ipanagaya mo. Irakap mo lang, Uncle. Sabayam lang niingin. Medyo kadyo mo, Uncle. Kadyo mo. Idipul mo. Kasta ano Amamaya, nabayag. Nagsaya ato. Nabayag nga awan ti kasta na niingin. Nayaman pa'y apo. Tauri kas kasaan mo ka mapatukulan ang ulat ta.
Ano, pagdispensaram alan ano usang kan? Tamom alan, no injak umisbo, hangko amo ti itsuranan. Abay pa isa? Wen. Mamatay? Wen. Amo nga ibulgar, bakag buibuya. Nagamin yung kwentong kinyak, hindi na... Hoy! Nagangbang ka ko na. Manong nga lalaki aday? Animal, kasla di ka anak at di magraragop kanya. Han, manong nga lalaki din bagan? Pat! Sige. Naragsakan! Pero dyan ti relasyon me, bisik ka. Sige. Dar sa bang nagkalkalato ko, tagiti tumang ko ka nakapaka. Ayan, may tama nga palang magparang kini Kuya Alan. Nagalas natin tsuraan. Wow! Tagkotin matay na bigat! Kukutay. Orahin pa yung may pumpundato na tay. Ne, mabingay ti tao. When I feel so sad and lonely, when my eyes are smile, I wish you're here beside me. You say my whole life there. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come my darling and embrace me. This is what you're gonna do. Ready ka ng kalalan? Nag-iisip na yun. Siyempre! Kastoy nga kulay, ti kay kayak ko ti lalaki. Oy, dark handsome. Saan? Moreno. Saan mo? Siya nga eh. Kulor latag. Siyempre ang kalalan, igaw at muwen. Wen. Igaw at mau. Dato yan. A kiss me. Diteng nga. Pinakateng nga. Ne, medyo malilis mo daw talipuspos mo na alan. Teng Tangkaw mas asid ijay spotlight alan tama x-ray ta utak mo. A kiss me. Oh, namang low. Diteng nga ni Ingen. Siya katagad jazz. Kamoy ka na, Jazz. Alangan. Abutan na. Daw atom ka na. Tugaw. Batayan. Apay gaming. Kaya mo tumayag. Nyarami doon na. Abunwang ka ti 1616 na swire. Sige, umom di ko na. A kiss me, the daytime. Kiss me. Itaon na. Hello. Sinultok ko na dyan. Ngamot to kasla ko bababuyon ni tatay ko. Sa bababoy ng kaldilon. Hang kasubangsangaw. A kiss me, the daytime. Kiss me all the time. Nose to nose. Si kayo mo ti makilkilig. Hold me inside. Kiss me, hold me. Ay, hindi ba ba di na nasuling? Ay, madinatangaw mo. Ay, suling pangasim sa pinagbayag mo. Bayag. Ayan. Nagpanglutin kilikili nila kay ko. Nagmayat, panasaman kinangkal. Ang panglutin kinidano. Panasaman, di kinangkal. Nago na. Baybayag mo Pagaya na mo. Tumal na ka, mamag. Urayom nga si kami natayan, talo si ka matulong. Ang kagre-reklamo, tama kasi kayo nagkapon bayad na eh. Ay na, uncle, alan pangasim ibabam adda pugot. Higa mo tagsapol ko. Ay, kaya musika! Oh, may katigarog! May ka! Ay na, Tama. nagbabakbulan. Weng. Abos akabos. Karog magtek. Kiss me. Yan, ure lag sabat tikitak mal. Ah, di sa kuha naman ti lalaki. Si kamo di kanusa. Nay, buko mo ti mapatukulak alan. Maestra, paso.
Nasa kalaga, ma. Huwag mong isagad, itay. Magagalit si inay. Sige. Buko mo. Sige kasi, mamahal. Sige. Oo. Bayo yan ang kaalan. Agaw. Naduwali puspos na alan ni Bangag di Ubeng. Di Ubeng. Sige. When I feel so sad and when my life seems bad, I wish you're here to save my whole life through. You're the only one with me who can make my dreams come true. I'm my darling and you raise me. This is what you're gonna do. Kiss me, kiss me. Dapat pa kasi na ni Gisela Ay, lang. dapat pa kasi sila. Lisyan tayo, takabutong ko ti ang tatag. Kiss me, kiss me, kiss me. Amutok ko lang na taulo niya. Kiss me. Ang mumalang dato yan ti kadakkelang nga sakripisyo nga naramid ko titong palbiyag ko. Kiss me. Kiss me, kiss me all the time. Hold me close. Talikod, talikod. Naya pa nga dato goiter mo na pamutilikod ah. Jibag na. Ay, kung ano di buklong na. Wow. Hold me, hold me. Okay, sama. Kiss me, hold me, hold me. Indo bali mo't ditan atumang. Jawan t-shirt na. Natingin. Yan dati ko anak. Nagmaya mo dagito gurong mo, nagimas mga sagpawan, tiripulyaw. Ay, napukukod, kamaude. Sige, ako, nagriga mo laki, tagadya sa nalan. Nababa. Nakaluway. Ano yung markas lakala motor, nakaluway. Yeah. Kiss me, hold me, darling, with all your mind. Kiss me. Susu. Kiss. Kasi lang. Oh, aguri ka, kung nasa mo't analani mo, tasungo malang. Kiss mo, Alan. Kiss. Gani, nadanon mo dati pagbibiyag ti ubing alang. Wag. Ang pili ka niya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Nakaya motor, black wino petroleum jelly. Kanawan ka ni Gabe. Tire black. Tire black. O, para di butong Kang na. awam mo, tanong kang alugi alang. Uy, nagdakol si Suso ni Ingin. Sa 60 mil ti gastos ko ti susukon tapos ba't tingala kaila makababoy. Uy, Ingin na pa kasi si buhay mo nag-gisay. Kuna uberios tungang. Kasal ng kanta ni Ungwam lang. Kiss me. Kasal. 10, 9. Uy, Ingin. Nakatayo-tayo mo lang niya. Win na may tagpabuya dito nadraragsak Oh, kita ay, mga tao. Tapos ati pamilya nga nasidnan ay nagsisingpo dapat Nahalos naglayda. daw. O naglayda nga si kaso. Ay, bisita kang nakatayo. Hindi na. Abay, Limito mo. Pagtin, lalitob nga talaga. Ay na. Dapay. Ate G, pinakan na gimas nga part. Ate Tikeket, kung ang aramidon kinilakay ko. Inya di jay. Tama ha. Kiss me, the morning, kiss me. Ay, ito balik ni lips to lips. Tungtungan data sulay. Awan, tungtungan tatatay. Awan nangag yung apo tatay nga tungtungan mi, di ba? Awan. Mayak kayo apo yung lips to lips ko ni Alan. Habang ano ba yan? Kasi lang, niya parehas kayo mga lalaki, awan mapukaw. Kung Alan makaramang ka dinadakan nga sungo bakla. Makanta mo mutak tagugo mo 15 minutes lips to lips. Anak, agutog ako na Alan. Kiss lang manong lalan. Tasye lang.
Ang kamadanagan, alantang ka nga pagintirisan. Agpaga nga ukulan. Latan. Ang kagang ampot Nagswerte ka kiti ta maungulak Wow. Langkas-laka na nga bak ti saklit kung kutiho dito yan. Ti umam artista ti Facebook. Nagadwa ka idol kinya na data. Sabsabog ti sungo na dato nga rusmosa. Aba maya, iso nga nag-break na ni Juwa na dahil data ungo-ungo. Dati nilips-lips na ni Ismael. Na JJ nga nagsinos ni Ibo, nagsinada. Shout out. Sapay lang kumata naragsak ka. Di bali, ada mo barungon ni Na? Ada mo barungon. Mga barong. Daan. Daan ruman. Ubing ti hait na, daan ti payud na. Kiss na. Kiss me. Kiss me. Kapingay! Bilang kay garo talo. 3,000. 40 diston, di pa'y nalpas. Kiss me. Uli ka maningin. Apay, mga dadya ini. Kumarmariyag na garaw. Uri siya kumariyag at tupay. Ano yung malagrigat nagsapol kwartan? Uy, ako rin kaigay. Manong sungutin na yung naraman na mo? Ang kumabilang, nagabali pa'y nga angot, at agat kakatay, agat lalati, at apay agat sardinas. At least, At least, di manualan na banglo. Nabanglo. Agad, Butit lang. Kapag sungad ng kararwa. Okay. Kiss. Amo ba? Ayun, nag-iikis na nung makikiktot. Makanalan. Kiss me. Ura ka? Lagmayatan alan. Ura lang sarao, ti Chanko. Uray siya. Inta di likod damdamawan. Abaya. Agay, abiro kami jiros kastirilo. Narag-rag. Ay, amulat. Hey. Gaya. Ay, hari, tani, tatataya. Tita tingan. Ilaya mo alan ang. Ha mo nga bitugan tabakag kabibaw dato kag piwes. Wisit suling nagadong maiguyod ko dato pay gamin kaslapang mulaga nga uken. Baglaki din tanga di naka-green team pay guyod mo. Ay nalakaw mo ako ti factory di pigon. Uy, ako rin kaingin. Ati lakay. Ang babae ta short na daglitos na jilig. Animal ka sa pinsa mo di balasang mo. Kalilaya mo basta mo amo tibtiba bunwan. Asal ta na makabawi ka. Tararami din na kanyang ningin. No siya kanyang marakamam. Pagkalam. Rakamam apay dara. Ikaw mga sta, adat itip ko kanya mangkal. Diulo, ara jilikod. Amo nga pataltalan. Ay namadanong ko dati na masak. Ipaturay ko tang bilan. Kiss me, Uy, suleg lung-lung tegen. Simgar. Alan! Palakpakan tayo mo ni Manong! Alan! Thank you, Manong Alan And thank you so much, Kuya. Apay nalpas. Ayan, sagbay ti amin, Kuya. Ag-shout out ka man pa dyan ti YouTube channel tayo kanyan, ti Facebook page, ti kamera tayo kan may katlo yan ti kini Kuya nga nakagreen. Shout out amin kanya yung agbuy-buya ko nam. Shout out amin kanya yung agbuy-buya taga-pukunan niya. Ayan.
Kasika iti representative iti or mga taram iti YouTube channel ti Suling Daos Band iti Facebook page iti Suling ayan tatay sinundo da kay jay tatay tulod ta kamo lang Kuya Alan ay iti tapay aje regalo me or ay non alpas ti Christmasan Kuya Merry Christmas ayan bigatang mo no bigat ti badong tano pakalaglag wen no sa nigatang mo ti 2x2 tano nabibit ti apit mo. Ayan taday ta Kuya. Ano nga bayad ata man? Ano nga bayad nga nagpabuya no tikat day takat regalo ti Suling Daos Band. Tagamin mang dagiti makabuy-buya kinyami apo. Makikita yun siguro mangted kami iti regalo dagiti audience me. Tagamin nagunod mente. 544,000 followers. Ayan so mangted kami apo ti regalo. Tatay sinundo da kay jay tatay tulod da kamot lang Kuya Alan. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kini Kuya Alan tay tulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod iti kayo lang likod. Ayan Manong Alan, no may iliw ka man kada kami Manong may agpakpakita ang kamat nagpapangot tama nagbubutong kami. Kastamot Manong, ang kamadanagan, tamumi nga panaglalamukon, pabalunan da kati midyas, ulos, tano di kawag lamen. Hadamotan, ti kwarta nga, ipaimami kinyam, tayong paglapamasahin nga dumanon kini San Pedro. Kastamot Kuyalan, na complete one medyo siyam nga lualom, tano ti kastakot na saya ati idadanon mo, no sa dinuntuman ti pakay karyam. Wino saan, anay yung mga dusi talwalo mo, tano lagsanam to ni San Pedro. Ang kamadanagan Manong Alan, ta amin nga kasapula, may pabalon may tatlo ti kasta, awan ti subsublyanam dito'y rabaw. Kung may kunilawang tatatamudong kantangan mo Kuya Alan, tano nalakamin to nga isul-sul di kandila kalpasan mi apuyotan. Ang kamadanagan Manong Alan, tadi abot may paabot may kasaksak to lang tabagin. Ang kagkalaw-kalaw. Warp size lang. Ayan. Ay kwa, mana ay ading medyo wayaan nyo man bastit tadakas nga maisa. Yan mat ni Alan, gaggadin nyo tayo manukan, tano makakulipagpagpay. Ayan, dagitubing, dagiti laptop, ijilikod, saggay sa laang. Hindi laptop. Hamumot ipatpatlaw ang styro, laptop, kunap tano sosyal. Ayan, ti barangay tanod apo, ti barangay yo, mayon apo yasis ni Alan, tayaw. Ay, ang naman. Ay, namanong ko. Ay, nagdakil. Nakawa, may manong ko. Ay, nagdakil. Nagagasan mo, manong ko. Ay, manong ko. Ay, naisalat. Naisalat. Di naisalat, di bangkay. Alay. Nagmayat ito'y pang-isturli na mikin niya, Kuya. Karurutan, garden, iyusok yun. Kakadwa tayo pa apo, aging gana alas 12. At nakikiramay pumuli kami sa Pinera family, kinakasamat apo nga pasalamat kami. Dagi tinagayab kada kami apo. Tanan nga ang ating Pinera family apo, kami apo nga nadanon itinapintas nga lugar yo. And once again, da kami natapong iti Suling Daos Band nga nagkapu-apo ti Urdaneta City. Ayan, mga kami matapot ipapor kada kayo. Tapno takas-takad matulungan da kami apo nga earn dagiti followers kin subscribers me. Sapay karon kumaapot ta suportahan da kami kuma. At da kami naapot ti YouTube channel kin Facebook page me. Paki-like, share, subscribe, follow. Suling Daos Band Official Ilocano Jokes na nadanon mi ni apo iti 544,000 followers. Ayan, to naman danon ni apo iti 1 million followers. Ayan, matad kami mat-apo dagiti give me para kada kayo kinamadanan manan apo ti 550,000 followers ti Suling Daos Band. Matad kami manan apo iti 5 nga mga bak iti 500 pesos. Iso nga, yes, iso nga ag-follow kayo, ag-share kayo, ag-like kayo apo ti post me. Tapno di kasama itagtumot lang apo ag-share kayo kinagla-like kayo apo ti post me. Ayan, shout out apo ti 1,200 viewers. React kayo magdarod apo dita live tayo. Salamat po. Ayan, once again apo, kanahan nyo kumalilipatan apo nga suportaran, dagiti kakadwami, kanday tinumutibiyang apo, tanadaan ako iti almost 32,000 followers, kastamat apo ti DN Band, kan Mara TV. Ayan, kan tinang runa apo, iti Suling Daos Band, i-like you, i-follow you, i-share you, tanong ti kastaw, madupay ti followers, subscriber, kan supporters me, tanong proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan. Kan kastamat apo, salamat ti Pinera family, tinasayaat kan na
bara nga panagtaripato yung tibunggoy ti suling daos ban. Hang kayo pa'y nagawawit apo tati ipaimit at tangarabi ikas na halo-halo. Umununag umimimas, rumabrabi, pumimpinta. Palakpakan tayo at tiga suling. Salamat, Salamat, Naimbag! Grabe.